Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. So, diyan na guys, ang hinatag ni Ma'am from Cagayan. Grabe ka, bongga nga. Dulaan ni Richmond, tarak-tarak, chargeable na siya guys. Duha ka buok, ang isa gamay. Nahuman na kasi nabibuhat ding? Ayaw pa ako pangikuan. Magpakuan. Nya, naapay sa sako guys, mga dulaan, gapon. Nalalaan sa baby ako. Dinira mi sa kusina kuan kay kani pud siya dinira pud isa sa kusina ipanagandagan. Dagan kay mga dulaan guys oh. Oh, unsa man ana? Ay, kukugan ng baba. Kuya na ang hangin. Ya kani pud siya kanang magtuon na siya glakaw bitaw. Ato ikuan sa iya din na oh. Ini siya dituon na niya og dakaw mo atong hawid-hawira na siya diha oh. Anak na siya diha. Diha. Ito naman. Sa pangdagat din yung mga dulaan lagi guys oh. Si Gabi na mga pag-abrihan niyo. Na rin ba tuloy gani? Isip ko lang kay kuan to. Siga daw. Pag-abrihan niyo kay siga. Napa ba yan? Napalibula-bula. Bakterya din niya. Ay, magkilala na niya. Uy, Indot kay mga duaan sa mga bata, sa iyang bata guys. Gana ara ako na. Si Richmond ang nakasunod sa duaan sa iyang bata. Nara dong, nara din oh. Bulbul din. Sabi ang mga duaan guys. Pwede sa isda, sa isda, kung gumitam. Pangkuan na naman na pangdagat mo naman daw. Di apa oh. Mga nindot pa kayo siya ng mga duaan guys. Rich mo na? Di apa. Imo naman nila mama. Saan na ada? Dara, Ali. Kasi kinaban. Sedang na, ginatrak mo, ginakot ka na truck. Uy, nanaon na nila yun. Bre. Murag dili kit si Richmond na ning malingaw. Murag dili si Richmond ang malingaw na ni guys. Mga nindot pa kayo ng mga dulaan guys eh. Parking na to. Ano pa yung chengon na nga buba Ay, kita. dala, ma. Richmond! Dito. Den! Yo, Mga nindot pa kayo sa tanan. ato ko pa. Danher na nato ni si Richmond ibutan guys daw. Wanan. Parang nasa pangdagat na daw para ibalik na sa dapat sa mo. Ya kani siya guys, ato sa bakit pagsulod. Balik sa nato siya pagsulod ang sa basket. Naro po siya sudlanan guys oh. Ay na, ibalik ang Naro mukha. po sudlanan guys. Ay na, ibalik ang mukha. Naro. Daghang kayong salamat tani ma'am sa mga duaan. Mga mahanon yun siya nga mga duaan. Mga kasakon din siya guys. Alam mo, una? Butang dito na. Butang. Pero kami na sa... Mga kasakon niya. Ako isa ka basket. Huwag na. Ano nara din? Hello! Pami nga dulaan. Mata-mata. Nanaduaan na mo yung nanaduaan sa bibi. Nanaduaan sa mo bibian. Nanaduaan. Hindi kinis-kinis mo malinaw. Oh, sunod na. Oh, dagat. Mga din mo guys. Yay! Oh, yay! Dagat-dagat. Ibantayin ng mga gugmay kasi makaon na. Wow! Ayun. Nagani oh. Si Richmond di malingaw na ni ba? Oo. Anong mga inganain siyo? Asa? Anong bulaw? Kani? Basin ma. Kani ah? Kaon na nila siya man ba? Di ko ano niya. Mga gani. Ako ang
Napakasal, pinilit na ano. Abit. Grabe nga duwaan guys. Oh. Na mga tsada kanila di mo. Ay, Ha? Nara mula na lang. ay, Hali! ay, nanas, siya bala na naman na rin, bala mo. Ate, ma, ate. Ako ra. Ay, pagbala-bala! Dili man dili Di man. ba na, hindi na, sakit, ay. Hindi na lang sa inyo. Amo na ibutan ba niya? Oh, Gi tira. yeah. Ayaw ko ikaba. Sa pala. Asal ka. Ay, katang, kami ba, Dili na ma. Hmm? hindi na mo na, green na mo na, green. Hindi. Hindi lagi Hindi na. na lang kakao mo. Ay, napay ko chilyo. Hindi mo na pinuulo ko siya. Aga. Napay ko chilyo guys. Ah, kubog. Dagto mo na sana ikaw na ko. Dagto mo na sana iluto-luto ma. Ipanglain yung mga ingani no yung ipanglain ka no yung mga Balitan mo. o kaning mga tarak-tarak ba ipanglain. Ate lagi ma. Bukat kaya na ang gabriel. Nani. Isunod na o. Kani mang ilagay. O kani lagi mga ingani ko anang ikubag no. Hindi na natin sa party. Tara na lang. Pasa na no. Ay, ano ko lang. Daw kani yung iusa ra siya no. Ano ko pa trap. Ang dami ko kanda. Drop. Ato ko guys kay para ato kadua-duaan ni Richmond. Kanin kuan tarak-tarak. Bro, katrap din nila. Mga Barbie na lang mo. Ano din mo? Bagbe ka karon. Dahil ka na imo. Lulun mo. Ano pag yan sa akin? Tingala. Ano ko? Love. Love you, Daddy. Pwede. Nani na ba? Duha na ikaw halas mo yun? Kung ano ito sa kalas mo? Pasili man eh. Magabot ni si Richmond no kuan guys wa na lingaw na kay siya ani. Napagin octopus, octopus, shark. Lahi sa Ayaw pa namang. umikor. Ilayo. Lahi sa namang mga Aw, ay nara. Man. Dili ka uno na. Mga nagagmay kayo mo ihatag sa iya. Lahi man yung mga ano mga. Wala kami gatang trap. Naraman na mga pangaon na pangaon. Wala, kasi ko dahil yun. Katawang mo yun dyan. O masata na nga kaduwa nga ingani da. Amo duaan sa una guys dahon. Isa. O sabisa, dahon, balay-balay. Mura nga mo. O ni ganahan sa tayo. Ala, clean and clean. Oh, hala. Ano Ayaw, pampaluwain ng clean. kaya ito dito tayo banda. Napako na ako. Yan na tayo. Yan na ra. Tay, tanawa tay. Yan na ba ni tayo dito? Tay, tanawa tay. Ana ba na? Yan na tayo. Pagka mo, ay sila man, ang gusto yung ilan. Sapa oh, fish. Oh. Bang yung salita. Sapa isa oh. Kapaon. Kata siya. Ah, di nga duwaan guys. Hadlo, na ay kwan turtle. Diya. Kabot Tortol. diya. Ay turtle. Mga ba yung tagal na ito? Katatrap Beda. ka. Ay, ang doon. Itlog na lang. Dira ko. Sige, sunod. Hindi na balik no. Yan, hindi magkuhan no. Ay, ano si Richmond, hindi pa man siya ikakuhan ni. Ayan na nato ni siya ipakuhan. Ato pa ni pangkuhanan dayon kay. Hindi ka rin ako na ni biyaan. Dagan kay kadulaan guys. Malingaw din si Richmond na ni. Balag, biyaan siya na ni. Hello. Dong, tayo din ha. Sama ni Rin. Kuha na, lingo. Kuha na, ka na. Hindi na nang gahit. Hindi na nang gahit. Agay na naman mama ah. Nagawa. Ay, kapaka talaga daw yun, sad. Ito yung tapit ko. Ang gahit gahit. Sige na, tama yung sa lugar, kaya ako sa Mindanao, no? Sige, isa na yun. Ito po sa say guys. Busy yung mga peso. Busy
bigay guys yung bata guys. Thank you guys sa inyo. Sana din. Bala ka diya ma. Hala ka diha. Is diha. May bantayin ang mga lagmay babon. Kaon ba? Magana daw ang mga oy. Isa mama. Isa mama ay nagpatawag nagpaab. Ayaw, lagi. What's up? Ato sa kwanon. Kaya pa na to isa. Ato ka naon to isa. Isa mama din. Balik na na to. Agay, gay. Ay nagpaab. Gagawin ko, ding gay. Dito kami. Tara ma. Ay, isa din ka. Isa din. Aga, guys. Paano na na? Ganun. Ah, guys. Ala din. Nabi mo guys. Ang ako na siya. Gulod na niya. Ala. Wow. Alam niyo? Alam mo. Maturin mo na mo. Ha? Gani siya. O, ito na. Kasi mag-iwan na tayo din ng panakot ang kainin. Wala ko dito. Ay, muna na yung tingog ka ganyan nga ako na. Ilan? Ding! Gani lang, nalidal ko magpanakot. Ano na yung train na yun? Ano na po na yun? Ay, nara yung train na yun. Ay, nara. Nara yung train na yun. Apa yung kapares ka na? Ay, pa, may mga corner. Tara ka ganyan. Mahal kayo. Ha? Iwan mo na yung train, ma'am. Kani mo na ikaw lang sa train? McQueen. Oh. Lain kaya awan ka na. Para tulong ka madula. Nagkapalit na yung Ay, pagdaan hammer. ng plastic. Ito na mo, ma'am. Hindi lang galit. Ay, ikaw na. please. Ha? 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 Nagduha ka bugin na ni ma? Do? Ako na karikyon. Aga! Masakit. Aga na ka. Wala akong hiya. Ate Ledeng, mamingwit na ngayon. Daghang kayo siya guys. Mga daghang kayo salamat dali ma'am. Kay gamay. Malingaw. Ito na gamay yung. Paano daw ba? Mamingwit na ako, mother. Ano mo kay mamingwit? Kaya doon sa bibig. Tamba si Nay magkaon na niya tabo. Ayaw. Ayaw. Lumalagi. Ano magbukan din sa tubig ako? Ano magbukan din sa tubig mang gana? Tuyo ko niyo mo. Parang na. Asa ako. Tawa na sa kasabot. Wow! Kasanta ko sa mga duwaan nila. Meron pa rin dito. Kayo. Mamingwit ka ngayon la. Nga, asan? 30. Daghang kayo salamat dali ma'am. Magligaw si Richmond dali. Hindi manulog na ako. Hindi na ko kanya ako na rin ta. Gusto mo itong careful. Ano? Narang isa cute ko. Daghang kayo siya guys. Dalawa. Okay, okay. Ayaw, hikot na Hindi na ito. Kaya panyapon ta ko. Pagsilyo. Harvest yung duhaan ni. Ang saya na yung alam na itong bata din. Ano? Ano? Andre?
Ang drip ito. Oh, English speaking na pati siya guys. Ito yung bata. Ang kagila na sa dulaan. Tulsik. Oh. Kalitaw ang dani. Pero malingap, pero puyan din. Pwede mo din. Kanang pang... Ay, so, driver. Dili, barina ah. Barina ba, barina? Ay, tol, barina ko to. Abe, nang magpili. Kapag isa na natak itong apat-ambak ba? Kato, abe na kato ko Kailan kata. mo na sila na ay duanan. Ano ba? Para duanan bitaw. Hindi. So, para Ay, ba? Lagyan na sa iyan. Lalubrak. church na ah. Nilubrak. Black siguro. Ikuan ba sa lahat. Imuan ka ng duanan bitaw para di ba rin ang mga dua. Ay, nara dito ang fish-fish. Kung isa nang ikaon. Ano sa dam? Kaya Imuan. Imuan. Kuan. Pero, Kana, lipod na. Ha? Lipod na. Ito na, mga dagko na siya. Matara na ninyo. Ano? Sige, sa kanya gani, Manoy. Kuanong. Ipanulog ka ng lig, ipanulog ka ng. Napaong. Ano yung mga guys, yan ang naguyod-guyoro, kamao na naglakaw. Ala, di dugoy-guyoro na, nilito sa. Doy. Sige, pagpagsulit, sige na kayo manihapon ta. Kuang bata yung pato. Tidak ka? Sige na, dyan. Richard, lagi na siksik ko. Pag isiksik ang charger. Dati. Ay, yung iatag ninyo, igawas na rin. Maray, dyan ka na. Andi ba? Kaya ikaw yung papalilig. Ikon mo muna. Oo, nabuang na. Ilog sa bata. Nila, bisa papay din. Bago ka na rin sa pagnilikling. Ah. Ay naman ninyo matulog. Daghang kayo dulaan guys. Sinako-sako. Ano nga mga duaan guys, wag kita nakahawid ani sa unang bata pa ta. Ano na po? Silhig. Napaw, isulod na oh. Boss na dito at Silhig ka na, silhig ka. Karong ka sa silhig. Tuwan na, di ka na. Kusina. Karong nga, pag silhig din, kaya napaw ako kukuha na no. Sabi mo na ako sa banyo. Dire ko na kay aman ni Lola sa. Punta guys. Napon guys. Kumot. Grep na kaya kami bigas. Mag-off pa niyo. No. Lingi-lingi man ka ding. Yun. Mga pa. Dugo nga, dugo na ako kilo. Bangon doon dito. Dagan na karon ni bata dyan. Oh. Pero niya kan. Dugo. Dita okay. Biara na bangit eh. Hawak ko. Man ka itong bangko to sa bata man ka. Pagtinggal mo.
Pangas ta bukit. Naglaba. Di man lagi ka na ako palapon. Kano ba ako ng mas. Di oy ako. Tita daw, tita. Yo. Tita daw. Kaya ako mo. Dito. Ikaw rin lang. Ano na kumuta lagi? Ang giko. Why nga rakadim nagbuhan ay ka nagbirahan kay Ika na ako sa isa. nagkasuko na siya. Kaya ba may bento eh? An o di man mukha. Kaya ako lagi ang ikailan mo. Doon yung pagdandan abay dito. Pagpatong mo yo. Saan na iya plato? Wala mo siya kamukha. Wala na mo sa ganun sa kaya sa sala. Wala na ko tayo ng tata. Problema. Oh, ano mo siya gid? Sakit lang mo sa makit. Orang tu. Wala mo nakaon mama. Tu tu. Patron macam lagi na. Sa Tu sa. Awan na bisa. Paano mo nag-iundan? Abay dito dan. Liko ba? Nik. Jangan makai itu. Ano ba siya dadaan? Motor ko sa na. Hindi dahil connect siya sa buong. Sakop siya. Ikaw dia. Sepatan ka saya. kaway ka mama daw. Hubog ng uban pagtanunga. Ano ang ano? Dryer. Sa'yo pamunggot. Sadok o pangas? Siyempre. Pantas boleh? Situ situ lah, aku kayak tuh terus macam apa? Berat minum kuah sawit sebentar. Bisa. Babak ka si Batman ay Superman. Lupat ko kumot yun. Ano yun? Patuloy ka ba? Mintas na. Puga gid. Kung ba eh? Sangkad pugan. Selain post ini, Kaya na? Pero ilos na sa. kubang yung ganyan, Kamu bilang mudahan na. Unsa man? Kamu siya. Taon ka pa dito. Dahil na tayo naman sa kapyo nga. Na. Problema ba ito nila kay. Pamukbang ko man ninyo ganun ha. Hoy. Kuligwak. Ang na may gamay ra. Hoy. Nga. Butang tubig siya. Ning ganit. Tubig siya. Bukog na sa manok. Butang tubig siya. Wala ka din. Iposo na siya. Hi guys, good morning sa atong tanan ug happy Sunday sa atong tanan guys. So ngayon guys, magpangas mi sa bukid kay namalihog si Auntie Mercy kagahapon nga magpapalit sa pan kay dito daw isa ka sa ila ang bake o mag-bake daw sa ila karon na iyang ipa-snack sa magkuan na nagpapalit ko ni Raymond sa pan, nag-burn out diri guys. Naigo sa dito sa ko mag-upload kay nag-burn out man. Nagpapalit pa ko ni Momon sa pan kaya para dalhon dito sa bukid. O pa si Momon sa ubos. Mansyag pamahog. Mansyag pamahog sa baboy na yung ko nga paliti sa kupan kaya to sa ihato dito kay ag-upload po ko dito kay nag-burn out man. Na dito mi sa bukid, dito ko sa bukid karon mag-upload. Nya si Rirituan nagsayo dito sa payag kay ang lubi kagahapon wala nakuha sa mamalitay kay kanaang naguba daw ilang sakyanan nga front drive man siguro to kay di man makasulod dito ang kuan kay danlog man maong ayuhon pa unya pa sa udto na ako po dento siya unya atuan dadto kay wanan sa paniudto na magpangas na ta guys kay murag naa na si Raymond. Tatay. Asa tatay? Asa tatay to ana tatay? Ha? Yayay. Nayayay? Ha? Nayayay? Ha? Aman si tatay. To ana tatay uli na? Yayay. Namahaw na ka? Ha? Nag-eat na ka? Nag-eat? Ano ro? Alo? Alo? Alo?
Alo, alo. Nagawa sa Kato yung Peter sa iba mo ihatag niya kay para dali na magkuan yang ipon na. Palit sila isda guys. Utang ni guys, utang. Utang day. Utang day ni utang. Oh. Nasi baba din diri yo. Ay mo, awera ni mong imo, di ba 20? Si 120 nga utang ka. Awat 40. Ingon ka pa utang. 280 ni tanan. To iti tanan. Kana imo utang sana ah? Utang ko na yan. Kapaw na iya kadwa ka kilo. Ada deh. Tanaw daw. Maramat ka na. Oh, Kuha naman ka. Pagtarong ba may abi ako talo-talo imi ha. Kamay bas ginhawa daning. Diyan na sa dinhilan ni Auntie Mercy guys. Nya diyang iyang gi pamalihog kagahapon. Darate oh. Dinhi daw ang big sa iya karon. Di abri ko na palihog bebe. numbers. May numbers tani sa bagid nila kuan karon. Kita. Nya, Aganda man ta siya. ano may yang ihanda. Ay, oo, no? Anniversary, 14, di ka lang ay. Ilang first anniversary. Collection daw siya. Litson bili. Abay kami deh. Ngoy. Ay sige. Marites kami. Pwede ba yan? Dala na ko dan la mama. Ito na si Papa, nagtugbong na. Oh, salamat, Lin. Lagyan mo dahil ni Kailin. Ang? Balik 100 ba ya? Nag-burnout dito ba sa'yo kayo? Umadir, pangapit ah. Nagdampog ang hugason ni mama guys. Ano, nagdampog man na imong hugason. Wala mang hugas. Pamigla, imong hugas. Pangapit ah guys, nagpa-apil po ko ni mo sa bali 20 kay para ikuan kay mag-upload po ko diri guys. Magkape lang. Oo, nag-burnout. Nya, lubat akong cellphone. Nya, magkape lang ta atong pamahaw, kape. Kay wa man tay trabaho, kape lang. Di sa ta magkaon kay wa man tay trabaho. Alam mo wala pa day ang sabon dani maasa ma. Wa pa din ni na kuha dani. Paingon nga to, naglagay na dito. Singon? Janice. Ta. Wala ka sa kung na to. Ang kuhaon na man dani. Ang kuhaon na dani. Ang kuhaon na dani sa iyang sakop. Apil ang sabon. Yun siya. Oh. Nawan Irang siya day. basing naguli na siya, irang tao gakuha dana lagi. Mantay kuan guys na magkapira ta. Panda yun, isa kabuk pan, kape dayon. Daog na ang pamahaw. Ug daghang kayong salamat sa inyong tanan, to all viewers and subscribers, mga silent viewers, solid supporters, ug sa mga hindi nag-skip ng ads, daghang kayong salamat sa inyong tanan, lalong-lalo na sa mga baguhang subscribers ug sa mga nag-share ng blessing sa amin, daghang kayong salamat. Ug daghan po kayong salamat ma'am from Cagayan sa imong gihatag nga mga dulaan para kay Richmond. Di sad may makapalit dadto kay mga kuan man tudo. Grabe gid sa kadaghan gid sa kastanan mo. Daghan kay salamat ma'am, malingaw si Richmond dadto sa iyang mga dulaan pag magkuan na siya. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Hanggang dito na lang ang video ko. Bye bye.